I apologize nga wala ko naka-report through the Zoom meeting, but I am making this video para ma-compromise to siya. So I hope kanang mauyanan ninyo akong report. So my report is all about deconstruction theory, like how we see well, at that point makabaw ra jud ta sa deconstruction theory, maabot ra jud ta, but deconstruction is the point nga, of course, main is deconstruct, gubon ang structure, kung unsa ang gi-structurize, kung unsa ang porma. So I'm going to discuss about this, but I'm going to discuss this in which is kaning usa siya sa mga main reason nganong ay kanang main reason nganong ma-misinterpret ang usa butang or of any sort. So deconstruction, first before deconstruction we need to understand what meaning is, or asa nato makuha ang meaning, no? So meaning, asa man nato makakuha sa gipasabot, gikan ba na siya sa naghimo itself sa kaning sa creator sa anang object or kaning movement or sa action, or sa gahimo ba na siya ning person nga kaning for example an artist, naba sa artist ang meaning sa usa ka butang, or naba sa iyang gihimo, like ang iyang artwork, no? Like kaning dili na ta magbase sa gahimo, but ato nang mag-abase na ta sa kung unsa ang iyahang gitrabaho or unsa iyang gibuhat, dili na ta mo base niya ato na nang i-move out kanang away ang idea nga siya ang gahimo. So ang pasabot sa artwork kay dili na ato na nang kuhaon kay ang iya na gitrabaho, ang atong gikuha og meaning, ang literal work itself ba, or makuha ba nato ang meaning sa mga reaction sa mga audience, like for example kita mismo, kita ang gatan-aw kung unsa ang gitrabaho or kinsa ang nagtrabaho. So naaba nato kung unsa ang meaning, no? So mao na siya ang pinaka main nga point sa where does meaning reside, asa nato siya ma-acquire, asa nato siya makuha, unsa nato pagsabot, no? Pero sa deconstruction theory, or by deconstructing through deconstruction, meaning is being destroyed. At the first glance pa jud kaning gubo na ang meaning, pero nganong gubo man ang meaning? Deconstruction is a form of analysis and a way of thinking that paves way or destroys often norm and perception of an idea, object, or a certain work. Muna siya i-explain na ni Roy ron. Deconstruction, well, it's a form of analysis and kanang way of thinking kuno siya lang nga panghunahuna siya nga makapatayog or makapaguba sa imuhang kaning mga norms o kaning mga pagdawat sa mga idea, kanang unsa imong pagtan-aw sa mga butang, or kaning unsa nimo pagsabot sa mga activity nga imong makita or happening nga imong ma-witness, situations nga imong nasabtan, but kaning mao na siya kalag kung unsa imong pagtuo o kana mao na siya ang point sa deconstruction, like imong kanang pag-analyze na siya sa usa ka butang nga imong makita, di ba? Imong nahibaw-an or ang imuhang na gituuhan, mura nga giguba, dili jud mura nga like giguba ang imong pagtuo. So what you believe is kaning not necessarily true, so or what you believe is being destroyed, no? Or being deconstructed, di ba? So mura imagine nga ang imong cellphone gidukduk, o mao na siya ang point nga hala akong cellphone nga everyday nako nga kauban, everyday nako even mo atuwag CR matulog ko ako ni siyang gigunitan, pero gidukduk lang siya martilyo. So unsa imong bation na like oh my gosh, naguba akong phone, naguba akong belief, naguba ako ang gituuhan. So that is the point of deconstruction, like mo na siya ang main nga point. So the next point is deconstruction was first mentioned by Martin Heidegger sa iyahang like na siya essay nga nag talk about ani, but wala niya
indulge iyang self o iyang writing sa sa deconstruction. But kaning si Jacques Derrida usa ni siya ka friend kanang resident friend kaning living on France on Paris madingali nga usa ni siya ka philosopher. Then Jacques Derrida kanang understood the concept of structuralism, because without the concept of form without the idea of structure, of rules, if wala kakasabot jud sa unsay point sa usa ka butang, unsa iyang gamit towards nimo ug towards sa society, or how does it work, dili jud ka makagets, dili mo siya pwede maguba, dili mo siya ma-destroy, because how can you smash a phone if there's no phone, di ba? Unsaon nimo pagsumbag sa katawo if wala ang tao? Without secure or proper form, nothing can be deconstructed. He understood the purpose of structuralism as well as the philosophical view and the idea of being that started it all. There's no point daw, si Derrida. So without structure or a proper form, nothing can be deconstructed. So he also understood the purpose of structuralism as well as the philosophical view in the idea of being that started it all. So para niya, there's this certain video nga yung deconstruct ang idea of love, and he said nga, you can't ask me what's my point about love, because if you're going to ask me, si Jacques Derrida nga, kanang, what is kaning love? You can't ask me that because there's many definitions of love. You should give me an answer. So there's no point in answering me what is love, because there's no definite definition. There's no certain meaning man sa love ko, no? So, kaning pag open up na niya, iyan na yung deconstruct ang idea of love into how you appreciate the idea nga if ma-in love daw ka, kaning daduhar ko na siya ang point. It's being who or what, like you love someone because of who he or she may be, like iyang characteristics, ang iyang way of luto, way of thinking, iyang kaning abstract nga kaning unsa term ni kaning iyang di makita nga mga kaning nga mga porma, no, like ang iyang way of laughing, ang iyang way of smiling, ang mga dili physical nga mga, well, though physical ang smiling, but kanang dili physical. So ang another thing na put is na in love ka sa person because of what she looks like, or kaning ang iyang ilong dato siya, or regardless pa siya of pobre siya, or nga murag earthly bound ba. So these structures nga why am I discussing this nga ni deconstruct si Derrida, because ang kanimanggong knowing the structure makasabot, and by destroying the structure, destroying the point nga kaning na in love ka, like di mo na love imong nahuna. So maka-guess ka nga in love man ko, then ara dira mag-think ka nga unsa man jud akong na feel sa ka person, is it love or not? Then the idea of deconstruction katong pag-analyze nimo nga asa man jud ko nagkagusto sa person. So kaning ara dira ni work ang deconstruction theory nga iyang gibuhat, iyang gi-coin, no, nga ara ka dira ang imong belief nga ang imong pagtuo nga nagkagusto ka sa usa ka person, wala jud ay to. So ara dira mo prove kung unsa man jud ang unsa ka kusog ang imong belief, or unsa siya ka kanang dali ra maguba na ba. So mao siya ang iyang murag basic nga kaning definition and how deconstruction works. So ang pinaka-main nga speculation jud atong mga katong time nga gi-open up ni Jacques Derrida atong year na I think 1960s, or was it, oh my god, 1960s, because 1980s man ang kaning katong deconstructivism movement, or oh yes, I will na mo nakakuan ko. So ang point is, why destroy the meaning throughout years? For centuries kuan jud kaning gi open up jud nga what unsa man jud pasabot sa tanan butang, pero
nganong gubuon man noon, nganong i-destroy naman noon aning Jacques Derrida. Who is this person, di ba? So murag na nabuak ang tarantaw nga nganong gabo nimo, nganong gabo nimo ang kuan, ang meaning itself, no? So kanang murag na shock jud ang tanang tawo nga nabuang man tingin ng tawhan na okay, yan naman gubon ang meaning. But in the end, naka-print siya pila ka books, I think 40 kapin. Oh yes, it was 1960s ang pag-open up niya sa deconstructivism. Oh yes, a Deconstruction Theory. Then naka-print siya a number of books nga daghan, nga nag-talk about how deconstruction works in art, literature, grammar. To dismantle our excessive loyalty to any idea and learning to see the aspects that might lie buried in its opposite. As a form of semiotics, analysis. So, iyang dagan kay siya gipang kaning kuan pa ay ipang present nga mga fact nga possible facts para mo makatubag sa iyang point nganong need man need gubon ang meaning, no? So it is to dismantle our excessive loyalty to any idea and learning to see the aspects that might lie buried in its opposite. So mao to kaning kato siya akong point nga gi-discuss is aning dili ka, if imong maguba ang usa ka butang, if imong for example, a clock, a machine, if imong maguba ang usa ka sakyanan, if ang car imong i-dismantle, ara na makaka-gets kung unsay function sa usa ka part. Like, if imong tanggalon ang pedal sa usa ka bike, unsaon man nimo pagtindak, di ba? If imong tanggalon ang manubela sa sakyanan, unsaon nimo pagliko, di ba? So, dili makaya sa kaning sa kaning ay sa function, so dili na siya mo workload. So what you know doesn't mean anything. So muna siya ang point number 2 sa deconstruction theory ni Derrida. So kung unsa man atong nahibaw-an or unsa atong nagets nga belief, dili na siya necessary nga mao na siya ang tinuod, mao na siya ang point ni Derrida. So for example, ang atong nahuna-huna about basin kung unsa ang atong pagsabot sa idea sa kanang reason over the idea of passion, like unsa ang atong tan-aw sa kaning idea of masculinity over femininity or lalaki or over sa babae. Like regardless ba if lalaki ka, need ba ka manghugas og plato, need ba ka mukugos og bata, or if babae lang ka, kinahanglan na ba jud magkugos ra kag bata, dili ka mo do og work, di ba, or do mo atog trabaho. Pero if ato masabot ang comparison sa duha ka point, ara na nato mahibaw-an nga kaning pwede di ay, no, or how you perceive it, depende na siya nimo, depende na siya sa influence ka imong nasabtan. But sa point sa deconstruction, ang atong pagsabot aning mga butanga dili necessarily nga tinuod, kay kaning ang meaning sa reason gubon man siya to understand the point of what is passion. So the idea of passion itself pod ato pod na siyang i-neglect para makasabot ta what is reason. So that is the main reason nga nung throughout thousands of years, masculinity, men being the top or kaning more gi-prioritize kaayo kay kaning lalaki lagi. Pero what's the point nga sa may connection sa imong sa lalaki aron dili pwede mo sud sa meeting ang babae, no? If you have ever naka-remember sa movie katong kaning Wonder Woman, nganong katong sud si Gal Gadot, like ni sud na siya dira, bagawsan na siya. What's the point of me being a woman? Di ko pwede mo appeal sa iyong meeting. So, that's musa pa na si Sarazon nga nung daghan na kayo ang kaning women's desk, women's children and women's rights. There wala may kaning men's rights. No, wala may specify nga men's rights. Kay kaning ang atong gitagamag priority is ang mga babae man. Give them a chance. Mao na siya ang gi-point out ana. And the idea of
the concept of high culture over low culture. So ari na musud ang how we see high culture and how we see low culture, how we know high culture and how we know low culture, or ang idea nga unsa ka babaw o unsa ka taas ang or unsa ka mubo ang atong nasabtan sa idea sa high and low culture. So ari nang ta masud sa usa ka example nga akong makuan is kaning how we see or how we think of a vehicle, a public utility vehicle. If ang idea nimo is na ako sa kolon, patanta lang, na ako sa kolon, need ko muadto og Mandawi. Need ko muadto og Mandawi, like need ko magmandawi regardless dapat ko maabot og Mandawi ani nga kuan point. Naay ni abot nga sa imong atubangan nga kaning jeep, kaning modernized jeep ni air conditioned, swipe ang pagpay, dili maghuot, no, and maglinya jud kaning murag naay sakto nga pamaagi, pero mahal lang jud ang point ani, like mahal ang pagbayad, dili murag triple or double ang original nga kaning pliti compared sa atong na think of nga low culture jeepneys or traditional jeepneys. These comparisons kaning ato pag-compare na to ani kay kaning ara ta maka-idea nga kaning traditional jeepney mao siya ang low culture, ang kanipong modernized jeepney, of course knowing nga modern siya mao po ni siya ang atong tawgon as high culture. So naka sa kolon need ka mo Mandawi, naabot man ni silang duha sa imong atubangan. Ang pangutana, asa man ka musakay? Ari ba ka sa air condition nga jeep tapos di maghuot, swipe ang kuan, like modern techy na kaayo, pero ang problema mahal, komportable pero mahal. Ari ka diri sa traditional jeepney pangmasa kanang makabayan nga jeepney, dili siya capitalist nga form of jeepney, knowing nga personalized siya sa driver, barato ra, pero ang problema abog pud siya, yes, abog, huot pud siya, og taas kay siya grutahan. Pero wait, I'm not saying ang jeepney ra ang taas grutahan, ang modernized jeepney taas pa ni grutahan. Pero so asa makamusakay? Ari ba ko sa maka kaning pambayan nga sakyanan, or ari ko diri sa modernized nga jeep? Pero if imo siyang una-unaon, according atong basihan sa deconstruction nga point, the idea of kaning choosing is quite pointless. It's quite pointless nga mamili ka, because kaning wala gamit ang pamamili, because if atong gamiton ang deconstruction, regardless kung unsa imong sakyan, kung unsa imuhang pilion, maabot ra man jud ka sa Mandawi, maabot ra man jud ka sa imong destinasyon kung asa ka padulong, no? So kaning and ari na pud mosulod nga muana pud napoy bangutan nga pero Roy ganahan man ko ma-airconan ko, and that's your personal bias na nimo, and napoy ganahan pud napoy asa nga ganahan mo ko maka-help sa ni manong driver, ganahan ko makabayan ni barato, makatabang ko sa akong parents, that is also your personal bias, that is influence na nimo sa imong personal influence na siya, in which sa destructive nga point maguba jud na siya nga influence, maguba nimo pagtuo nga gusto ka magka-aircon, gusto ka ma-relax sa jeepney nga modernized, or maguba pud ang imong pagtuo nga makatabang ka sa driver, because ang pinaka-importante nga point is in the deconstruction nga theory, maabot ka sa destination kung unsa ka padulong. The entire purpose of it, ang purpose ra jud sa sakyanan ang ma-count as kaning nganong musakay ka, no, aron makaabot ka dito. So ang pagpili og sides, pagpili og paghatag og bias, ari ko sa bag-o or ari ko sa traditional, ang pag-choose og side mao na siya ang dapat iguba para ma-analyze nimo kung unsa ka importante ang modernized jeepney o unsa ka importante ang traditional jeepney, no? So another example is
Ari na punta sa kani furniture, no? Kenneth Cobonpue, no? Cebuano's finest furniture. Pero ang pangutana, ay di siya pangutana but naaghan ka ay mopalit anang Kenneth Cobonpue because mahalon siya, style po dyan siya, the modernized concept of traditional furniture and kaning fame. That's the main reason nganong usa na siya sa mga assumptions nganong mupalit ang tao ani compared sa kaning atong ang gi-define as low culture. Pero if ikaw ang person nga for example, ikaw mo palit ka, dato ka, daghan kag kwarta. Tapos of course, you would assume nga dako kaayo og believe ang mga tao nimo if makapalit ka og mga mahalon nga mga furniture from Kenneth, no? Pero mao na siya, usa na siya ka atong i-assume nga ngano ni palit ka. Pero napoy usa ka buok dato pod nga ari lang ko sa pangmasa because ang kwarta para sa pangmasa na pod, no? Mao pod ang assume. Pero regardless pa jud kung unsa imong pilion aning duha ka buok nga furniture types of furniture, si Kenneth Cobonpue wala ta kabalo if wholeheartedly aning nagpasalamat siya nimo or maybe gusto lang or nag-happy lang siya nga kaning nakahalin siya. Same pod siya sa furniture aning vendor nga naara sa highway i-display iya mga bangko compared sa usa ka gallery sa magazine ibutang ang furniture. So the point of same na pod siya sa concept sa kaning jeepneys. The means of bias is that naa kay imuhang own influence and reasons nganong ganahan ka mo palit aning bag-o modern og stylized kaning famous compared aning mga how we see this bamboo set as low culture. So the concept of low and high culture doesn't exist. Walay definition or comparison anang nilang duha. Kita ra mismo ang naghatag og comparison nga tungod sa atong mga biases naka-compare ta, no? How we like a person, like hindi ko ganahan niya kay mubo man na siya, di ko ganahan niya kay taas ra pug kaayo bitaw, no? Pero if imong tan-awon ang short person of ang kaning taas nga person without the concept of kaning Jack Derrida's love of kaning how we see people, dili ta makaingon nga di ko ganahan niya, no? Di ka makaingon nga di ko ganahan niya, di ka ganahan atong tawhana kay di man imo mang-set aside kung unsa ra imong literal nga mga makita, no? Dili nimo gamiton imong bias ba. So imo siyang gub-on ang imong belief aron makasabot ka kung unsa ka importante ang person nga nasa imong atubangan, ang furniture nga gi-display sa imong atubangan. Pero I'm not saying nga dili ta mo palit og kaning mahalon o kaning stylized kang Kenneth Cobonpue because you have the right to choose, man. You have the right to kanang mupili, no? As long as na kay kwarta, di ba? Pero all in all, dapat pwede ka mupili sa asa. Pero before ka mupili, dapat mo choose ka wisely and kaning dapat ka tactician ka sa pagpili. Dili lang diretso kani kong pili dayon, di ba? Mutuo na din ko ani. Because what we see sa tigisulti dire, what you know doesn't necessarily mean anything. What you believe doesn't necessarily mean anything. So, lastly is how we see Rostan's supermarket and carbon market. Like, asa makamupalit? Sa Rostan's o sa carbon? Of course, makaingon sa carbon ko kay barato pa, wais pa jud, makatipid ka, dali ra makuan. Pero ari lang ko pud sa Rostan's because sa Rostan's kay aircon man, humot og citrus, masud pagay ka sa supermarket, citrus smell na jud kaayo ang mahumot nimo, fresh kayo compared sa carbon nga baho og kanal. Pero ang problema, yes, appearance wise ang carbon untidy jud siya because it's a public market. And ang Rostan's this is a high class nga kanang
SS class sa kaning sa standard sa maybe Cebu, no, sa Cebu City. Pero choosing sides, it's your point na. Pero ang ay imong ideology nga ari ko sa Rostan kay humot, di ko ganan sa carbon kay baho. Kana nga ideology dapat nimo siya gubon aron makasabot ka og imong ma-compare kung unsay negative ug positive effects sa Rostans ug unsay naka positive ug negative points pud sa carbon market. O kanay pong nasa carbon market man ko ari ko anang Rostans pang pobre man ko ari lisod man kaayo gipit man kaayo. Of course, that's your personal bias because dili man ta ka-afford. Majority can't afford Rostans. So ari na lang ta sa carbon market. But that doesn't necessarily mean nga dili ko alira kay kanang kapitalista man na siya dira. Oh, we can't judge kanang di na to sa deconstruction theory, di na to dapat diretsoon ay judge ang usa ka butang regardless if kaning unsa atong nakita lang, unsa atong nasabtan, because what we think we know doesn't necessarily mean it's true. You know? So mga to siya. I hope nakasabot na mo, guys. Next is a story by Jennifer Hedgecock of an English professor. Like, nag-story siya about sa babae nga nag-name ng ngalan og Peace. Si Peace, usa siya kaning dagan mga bit ni siya, like, mistress of the community, like kaning magpalainom, ina na ba? So bagay nga burara. Damak siya nga babae, ana si sa story. So man ko nga, kinsa man na siya? Uy, sa may nga na niya, si Peace man na siya. Hindi man ako, Peace iyang ngalan, dapat dili Peace ang iyang ngalan. Lahi kaayo, dapat dili. English professor Jennifer Hedgecock's story about a woman who is known around the neighborhood as a woman of malice who is sinful and cause of problems, and her name was Peace. So, pero ang question, Miss Peace doesn't necessarily mean to be peaceful, diba? It's just a name. The name you think nga, also may connection sa name ug sa idea nga peaceful ang usa ka butang. There's no there's no meaning in it. Like, what's my connection? Ang ngalan nimo, my name is Roy, di ba? Akong gi-ask akong mother nga, anong ngalan ako kay Roy, ma? Because ako alam siya kanang king na siya sa una sa medieval nga period. So kaning hari ngano inyong kung gipangalan ana kay para ikaw man ang king namo, ikaw man among ang precious namo nga ikaw man ang reason nga nag-unite namong natong family kay ikaw may eldest. Unsa may connection ako intaw sa hari oy? Pwede ra man tinga iba yung pag-unity na lang. May pag-unity na lang akong ngalan, dili na lang Roy, di ba? Murag layo kayo unsa may point ni Roy. So, mo na siya nga point ba nganong unsa may connection sa pangalan nimo sa imong gibuhat. There's no meaning. There's no point. And if imo siyang deconstruct, dili na mo siya pwede Miss Peace shouldn't be judged because ito siyang ngalan. Dapat siya i-judge kung unsa yung action, no? For example, a newborn baby or kaning nga gipangalan og Hitler. But that doesn't mean na ang bata, ang baby boy, kay usa na siya ka-tyrant, no? Because baby Hitler doesn't know anything about tyranny. Wala siya kailan Hitler, baby pagod siya. So unsa may connection ni baby og ni usab being a tyrant, no? So mo question na pud ang tao nga, sa man yung ginikanan, uy nganong gipangalan nag Hitler, uy nga kaning mamamatay tao man si Hitler. So ang mama, if tubagon sa mama sa bata in a deconstruction manner, ang nag-question niya nganong Hitler ang ngalan sa iyang baby, nga naman di ay sa may connection sa akong anak sa ni Hitler. Wala say connection, ganahan ko nga Hitler ang ngalan because walay definition, wala lang, gusto lang ko. So may nganong kinahanglan di ay tyrant di akong anak kung Hitler na yang ngalan, di ba dili? So maybe ang parents ilang i-prove tingaling nga we have ang parents kay maayo ilang maayuhon og pagdako ang baby aron dili siya aron buutan siya in comparison sa iyahang ngalan. It could be possible, it's an assumption, but that doesn't mean it's true. So same na siya sa point nga na ay usa ka buwak, usa siya ka rose flower, humot, imong simutod humot kay siyang rose, diba? Regardless pa if imo siyang ilisdan og ngalan, hala kani akong gingunitan kay kaning tulip man ni siya.
Pero if imong simuton, rose man Japon kaayo. So imong point, hindi man Japon nimo siya. Bisag unsa imong ipangalan niya, himuon ba nimo siyang sunflower or tulip or kaning sa sampagita, rose siya po niyang baho. So inana siya nga point ba. Another point is there's no meaning in changing the rose name because we identify rose, the flower rose, the flower, not because of the name, but because of the smell, no? Another example is kaning mga 1930s mga kaniadto nga dapat dili dawaton sa church ang bata because kaning kay dili sila kaning ang pangalan nila kay dili kanang mga santos, no? Like kaning Josefina, si Maria. So unsa may connection sa saint ug sa bata? There's no definite point other than the point sa church nga gusto sila nga malaganap ang belief, ang Christianity or ang Roman Catholic, but in the sense of deconstruction wala jud siya ganang point nganong ipanganlan jud ang bata sa usa ka santos. So visual or literary images is kaning dili siya enough or dili siya centered para ma-identify ang meaning, no? Muna siya ang point number 3 sa deconstruction theory. So for example kani siya usa ni siya ka scene sa Vatican nga I think nag-novena or they were singing like ilang gitagaan nagpay sa homage sa usa ka kaning ilang gidawat ang paganism. Gidawat sa Vatican ang paganism. So naka-speculate ang speculation ani kay murag ni kalat kayo nga unsa man ni si Pope Francis kaning ano man ni si Pope Francis kaning ni usbon ang kuan or hala kabaayo ni Pope Francis So kanang na times nga nag-visit jud siya dito, state visit pud siya dito sa South America. Ya pong gisuot ang mga costumes, gidawat niya ang mga gifts. Pero ang point is, unsa man jay point ni Pope Francis. These images doesn't necessarily mean who Pope Francis is, no? Because why did Pope Francis receive the paganism? Daghan kay point. But these images doesn't necessarily define who Pope Francis is, no? So mo ni sila ang mga nakalap na kung mga nakuan na bantayan sa Twitter o sa online nga mga websites nga unsay mga reaction o unsay opinion about ni Pope Francis. Maybe si Pope Francis gusto siya ma-enhance ang Twitter followers niya or gusto niya world peace or ma-unite ang mga religion or iyang respect ang paganism, i-convert ang paganism to Christians or Christians to pagans. So ina na ba like daghan ka ayo gusto nila mag-colonize na po sa church or daghan kay mo-build ba kuno siya empire or gusto lang jud mahimong prophet ni Pope Francis or ma-famous or basi gusto lang jud ipakita ni Pope Francis nga ang Vatican kay open-minded na daghan kay many and many more. But tungod ani kay kaning na-judge jud si Pope Francis because naman jud mga extremists. But what Pope Francis did is a form of deconstruction. For me lang personally, because murag yung ko ba ang concept nga kaning religion is only for people who believes in it, but the point of believing doesn't necessarily mean individualist na siya, no? So pero napoy mga gipambuhat si Pope Francis activities nga nakapabuak jud sa mga tao like kaning daghan lang jud countless jud kaayo. But these things that doesn't necessarily mean nga Pope Francis what we see about Pope Francis doesn't necessarily mean it's true. What we know about him doesn't necessarily be true because daghan kay reasons, daghan kay mga assumptions. Well, actually dili siya reasons because reason is a point of truth, no? I would say it's an assumption. Ato na siya mga gipang-assume sa mga tao nganong inana si Pope Francis. Nag-assume ang mga tao nga kanang bati ang gusto ni Pope Francis or gusto niya maguba ang Christianity, no? Gusto niya maguba ang church. Nag-assume ang mga tao nga gusto siya madatog maayo. But assumption doesn't na siya 50-50 nga point nga dili tinuod. Apoy uban nga kaning ni hate lang dito because without knowing what is the purpose of what he does. And even
ako kabaw nga nung inana si Pope Francis. There are a lot of things and many more. But what you choose or what you decide to see, what you should decide to believe, it's up to you. But before believing things, before accepting things, dapat imo pa na siyang i-judge in a sakto nga manner, no? Because problematic jud kay ang resulta. So murag ang nahitabo kasi Pope Francis mura siya dragon nga guba niya ang church rules. So mura siya deconstructionist pud si Pope Francis pareha pud sa ni Jacques Derrida nga kading ang rule or ang structure sa simbahan iyang giguba, not literally but kaning in an abstract way ba nga kanang dapat ang church kay para ra jud sa mga believe ina niya. He even declared nga hell doesn't exist. Nga po nang advertise, no? So how you see Pope Francis is may not be true, but it's up to you, no? It's imura siya libog kay ang deconstruction, but if ma-judge nimo siya matayo ang kaning deconstruction, if masabtan nimo, we get to examine life itself ba, because Pope Francis is maybe he's just a human na nagkan po siya mga flaws, di ba? Pareha po nato. Pero ang problem is kaning mga aning Pope Francis and other mga images, other mga tao is kaning public image manggod sila, just like this image. This is President Duterte, maybe bago pa ni siya na elect, but this image, balik ko na to ang idea nga visual images doesn't necessarily mean anything. Dili ta makagets maayo ana si Jacques Derrida sa Deconstruction Theory. Di ta makagets sa usa ka image or meaning sa image, but just by looking the image, the visual kanang display ra jud. So if mutanong ka nga picture, di ka makaingon dito hala si Duterte bigaon, because there's many things nga si Duterte ang gikisan ang babae sa Korea. Even this is a married woman, no? OFW, Filipina. So President Duterte, the one of the hated na ni Sharon, because even though na siya mga pangbuhat nga maayo, na po siya mga wala gibuhat ay bating gibuhat, ano po siya mga wagi bang buhat. So funny as it may be, dito maka-judge ni Duterte just by looking at this image. In the Deconstruction Theory, judging Duterte in this image, with just this image, is an act of kaning ignorance and foolishness. Ana si Jacques Derrida. So you need to think of Duterte maybe kaning manyak si Duterte, pervert, kanang iyang disrespect ang babae, or horny lang jud si Duterte anak tong time, or gigwap kapahan lang jud siya, or babaero jud siya, or gusto siya i-open up ang idea of liberated environment, or wants to be famous lang jud, or basta nakalimot lang jud si Duterte nga presidente siya, and daghan pa jud kay siya mga pwede possible nga definition nga iya tong gibuhat ang action. Pero kani pud nga mga assumptions, kani pag-i-assume sa mga tao doesn't necessarily mean sakto pud, because di lang naman nato siya we don't know unsa jud intention ni Duterte atong time, regardless pa kung unsa atong nakita, og well kaning kung unsa atong nakita mo ana na ta, sige bahala na ka Duterte. Pero ang problem ang President Duterte is a public figure, and he represents the country just like Pope Francis, no? He represents a number of people, a community, a nation ni Duterte especially. Pero kaning tubagon na lang jud ta ni spokesperson hierarchy, matanda na si Duterte, kayo na mag-adjust, o di ba? Patay tan na. So another thing is how we see Juan Luna's spoliarium. We don't, just by looking the spoliarium without knowing what's the point of it, or wala ka naka-research yung maayo, di jud ka maka-conclude kung unsa ang spoliarium itself. Mo ana ang kanang ang National Gallery, I think of course ang national level nga murag katulad yung mga S-class nga researchers or historians, of course they would know what unsay point na spoliarium. Pero
ang mga random, even maybe karon, even within this class, excuse me, di po dyan makagets kung unsay point sa spoliarium, like hala, pero we naman jud tay kanang assumption jud nga gi-assume nga ang kaning spoliarium was created for Luna to represent Filipinos, and the Filipinos kaning kaning life during the colonial period. But we mo na siya atong gi-assume. It's just an assumption because we don't know why Luna really made it actually, or painted spoliarium. If atong igamiton ang deconstruction theory, maybe Luna was just what he just wants to win, no, the competition, or basig ganahan lang jud siya og kaning famous, ganahan siya mga kaning Roman or kaning historical Western history, no, or basig ganahan lang jud siya nga kaning dako iyang artwork mo nang dako pug kayo. We don't actually know, or ganahan lang jud siya nga ma-known ang mga Pinoy, ma-known siya personally, or basig wala lang jud niya gi-idea ang iyang tong i-represent ang mga Pinoy. So these questions rise siya into assumptions, and maybe true or maybe not. So ang kaning atong gi-assume nga gi-paint daw ni siya ni Juan Luna kaning para nato di umano'y ipininta, di umano, no, nga gi-paint kuno ni Juan Luna doesn't necessarily mean kanang true nga para jud ni sa point nga yang gusto niyang ipa-showcase nga ang life sa mga Filipino during the colonial times. Kidagan man jud kay point. But what you would like to believe in should be the final, doesn't necessarily mean the final point sa imong pagtuo. You just have to go and research things, you examine things, deconstruct the idea aron makagets ka kung unsa jud ang point ni aning spoliarium. Another is kaning Las Meninas, no? Ang artist na apod siya diri, it's a royal family. As seen pod nga nag-speculate sa for how many years nga nganong na paint niya giunsa ning ang pamaagi ani, unsay purpose. So but one of the most beautiful and best works ever in history man jud ni Las Meninas. So ang point is ang Velasquez iyang gi-appeal ang self, but when unsa man jud nganong na-appeal man ni Velasquez ang iyang noun, but giunsa ni pag-paint. So ara diri ma-prove nga si Velasquez giunsa nga when man jud ni gi-paint. Wala jud ta kabalo, no? If atong i-deconstruct ang Las Meninas, like when man gi-paint, di ba? If ato ning ibutang nga gi-paint ni Velasquez, so pila ni ka buwan or pila ka tuig trabaho. Don't tell me nga nagbarog pud ang mga tao diri for how many months. So giunsa man niya pag so ara dira makapakita ang process sa how unsay comparison sa photography ug sa kaning pag-paint on a studio, because if na pa may photography dili ka nang imo nang kapihon nya, dili ka mag-desire og time allotment para magbarog diri ang sa person ari ka diri, so ugma na pod mag-schedule na pod when na pod mo lingkod diri ang imong model. But ara dira ma-prove ang comparison ba nga we don't actually know nganong gibutang pod ni Velasquez ay diri ang unsa ni siya, mirror ba ni siya or ang painting, or nganong gibutang po niya diri, no? So kani po nga scene unsa may point nganong nananaw kisa man ilang gitan-aw ni na sila gi-judge or gi-judge pa kunuhay aning tanan tawo nga naa diri ang viewer itself. So dili siya dali nga mga point out, or basig gatan-aw lang jud sa kanang gatan-aw lang jud sila atong kung ikaw ang viewer, mao jud ang parents, ang king ug ang queen. So dili ta makatubag jud dayon because we don't know, and we can't ari pod ta ma-point out pareha sad aning spoliarium. So how we define the meaning of the spoliarium doesn't necessarily it's true. So pareha pod aning Las Meninas nga kung unsa man atong mga na-define ani niya and why and how or when or ngano, look why jud ay or unsa ang mga pamaagi, dili jud na siya mao ang final nga reason ngano.
So ang pinaka final is kaning iyahang ang cross sa iyahang kaning nasa sinina ni Velasquez. Iyan ni siyang gibutang, iyang gi-add ang kaning red nga cross figure sa iyang chest, sa iyang sinina 3 years prior ay parang after sa pagpaint na humani ang painting. Pero nganong gibutang man niya? So it's possible nga samtang ga-paint siya wala jud niya butang, no? And if atong gamitan ang deconstruction theory, anang biographies doesn't necessarily is true. So, dili siya mag-signify kay salig kay cross na siya, religious si Velasquez. No, that doesn't necessarily true. Dili siya mo mean of anything. Cross doesn't necessarily mean anything if imong iput ang deconstruction. So, we don't know. Meaning is being destroyed. Like aning Amarsola planting rice. Is Amarsola at the same time naaba siya dira sa lugar? Naglingkod o nagbarog ba siya dira kuyog aning mga magsasaka? O pila man pud ni ka buwan gi trabaho ni Amarsola, nagbalik-balik siya dito. So di na to matubag exactly because there's no definite definition nganong definite meaning or point nganong giunsa ni Amarsola ang pagpaint. Maybe visualization lang, iya lang ning i-visualize, no? Pero ang point jud nga kaning nganong gi-paint ni Amarsola, no? Kung unsa atong na exact jud nga ni agi jud diri ang sa kilid sa right side ang magsasaka nga na ay kaning kabaw, eksakto ba jud ay kaning timing ba jud siya or kaning bukid na aba jud ni siya, no? So other speculations, just like aning mga babae nga nasa batis or kaning fiesta sa nayon nga mga images, ato mga pangutanan na how did he came up with these things. And of course matubag man jud ang art historians nga ay kuan man na kay because Amarsola is living and he wants to be living amongst the farmers and he's a Filipino, so he wants to showcase Filipino. Well, if imo na siyang ato nang i-deconstruct ang nga definition, doesn't mean anything. Walay point ang pagka-Filipino ni Amarsola ug pag-paint niya sa usa ka farming community ngano iyang dili connected ang pagka-lalaki pagka-Pinoy ni Amarsola para mo paint siya mga gahubok ng babae, no? So daghan kay siya og possibilities. Kani portrait nga kaning wedding portrait nga mao jud usa sa mga gi-question jud, no, nga kanang unsa man jud point aning nga painting. Like sa pinaka lisod jud aning nga angle is kani jud siya a mirror nga nagpakita pod kung unsa ang view pod sa kanong nimo kung ikaw as a viewer sa painting mura po gipakita ani. So ganun na aman jud ni. So bali ang gi-point out pod sa painting kaning wala ang viewer itself, in which ikaw man to ang viewer. So ang pag-deconstruct sa painting anong gi-bake man ni anong naani ang mirror. Unsa may connection sa mirror o sa point nga wedding portrait, no? Like ara na ka of course existential crisis katungod ani nga question, pero ang point out nga nganong gibutang ni diri we can't di ta maka-describe or give og sa nga definition without examining past articles, without it, or even without di ta ka-guess without the kanang consent or unsa joy opinion or unsa joy purpose sa artist ani. Though it's one of the most beautiful paintings in the entire world, daghan jud siya speculations nganong gibuhat siya. So one of the most issued kayo is kining Van Gogh's shoes. Van Gogh's shoes kay dako kay siya anang rule nga gi-deconstruct jud siya pag 1886 ni gipaint ni Van Gogh. Daghan ni siya ubay-ubay ni siya mga 20 or less, more or less, and
kay mga gipang assume o gipang oppose o mga gipang deconstruct ani, and the question is why paint shoes? So kanang gipaint man jud ni Van Gogh ang shoes. According to Martin Heidegger, ang philosopher, ang shoes kuno kay gipaint ni Van Gogh to give emphasis about a peasant kanang about kaning reality and poverty as well as life. So ang kaning shoes daw owned book kuno by a peasant woman because si Van Gogh kuno nagapuyo sa usa ka peasant village, farmer's village. Mao nang iyang gipaint ang shoes. Excuse me. But that's an assumption. But according to Mayor Shapiro, Martin Heidegger's assumption nga ang shoes kay owned by peasant woman kay dili kuno tinuod. Dili daw connected ang peasant woman sa shoes because as an art historian, kay si Shapiro art historian man, iya magbasis siya sa mga archives o mag-document siya. Dili kuno na connected. Para ni kaning Mayor Shapiro, ang shoes kuno kay parang iya ni Van Gogh himself and is treated the same way as a still life material because ang pagporma man kuno sa sapatos ni Van Gogh, ura-ura ra kuno ani mga still life nga gipang buhat ni Van Gogh in which definite kayo and kaning there's no definite meaning nganong gipaint ni Van Gogh, no? Same ra pud kuno aning sapatos and iya jung gipush and because of knowing nga it's just a form of a still life material, thus anang Shapiro also conclude that the pair of shoes is owned by Van Gogh itself. So dili daw siya sa usa ka babae, peasant woman. So dili sayop na kang Heidegger nga kuan kang Van Gogh ni siya because I'm an art historian. But according to Jacques Derrida, nganong ni paint si Van Gogh shoes? Well, wala niya gitubag ang nganong gi-paint ni Van Gogh shoes. Pero iya ang gi-deconstruct ang idea nga ang shoes daw dili ko niya siya property ni Van Gogh itself or property sa usa ka peasant woman. Jacques Derrida iyang gitan-aw, iyang deconstruct ang duha ka definition, ang duha ka book assumption nga ang kaning kunong shoes kay about na siya sa peasant life, ang usapod kay still life ra ni siya, normal ra ni Van Gogh iyahaning shoes. So gideconstruct ni Jacques Derrida ang Van Gogh shoes nganong wala niya gitubag nganong gipaint ni pero iyang gideconstruct ang painting itself. Para ni Jacques Derrida ang dili kuno siya panag-iya sa usa ka babae or usa ka lalaki, no? Dili man gani daw mahibaw-an nga paris ni siya shoes because dili kuno tarong ang porma. So di jud ka makaingon nga a pair of shoes by Van Gogh, no? And tungod sa pagka ngilad tan-aw niya, dili necessary nga ngilad na dayon peasant women na dayon, no? Kay di man nimo pwede ma-judge di nimo pwede ma-refer ang peasant woman sa usa ka kulugot nga sapatos. Salig kay kulugot peasant woman pobre na agad. So parehara jud pa na siya nga sa akong gitabi ganina nga salig kay gitawag siya high kanang low culture, low na iyang quality, dili di ba? So dili siya mo point out, dili ang ana si Jacques Derrida dili kuno enough ang assumption ni ang point out nilang duha. And kaning other than being a still life, well kaning ana po si Jacques Derrida nga si kaning Shapiro pud kuno kay usa pud kuno kaning ignorante kuno siya kay giliteral ra pud kuno niya, no? Iya jung kay kanang iya pong gi-correct po ni Jacques Derrida nga ang katong assumption sa duha po tawo ni Martin Heidegger ug ni Mayor Shapiro is kaning ilara kunong gibutang ang ilahang nasabtan sa painting, ilara kunong gipa-push through ilang gipugos ang ilang mga pagtuo padung sa mga tao in which dili dapat in judging, in critiquing daw an artwork ana si Jacques Derrida imo daw i-open up to a new fresh level of experience kuno ang viewers, ang mutanaw ang audience aron sila na kuno ang mo identify kung unsa ilang ganahang tuuhan. Dili dapat
ang ikaw jud mismo ang mohatag og tubag. Dapat ang tao na mismo magnaning siya magkugi siya pangita og tubag, no? So para ni Jacques Derrida in a deconstruction kanang theory nga manner, ang shoes kuno kay neither women or resembles a woman or a man. Mura kuno siya bisexual kuno siya. Kay pareho kuno sa liston nga ang liston kuno mo sud kuno siya ang liston kuno mura kuno lalaki nga mo sulod kuno sa kaning hole sa sapatos nya mo gawas ra Japon kuno nya mo sud na pod nya mo gawas. So mo insert kuno ang kaning liston, meaning it resembles para ni Jacques Derrida, it resembles a man. Nya ang katupong whole, it resembles a woman because mo receive daw siya, mo receive, but that doesn't mean man and woman ako no. So iyang gi deconstruct ag nakapurma siya nga iyang napurma na formulate nga it's a point of bisexuality. But ang pinakanindot pa jud nga gibuhat ni Jacques Derrida is ang iyang gi-conclude, iyang gi-announce nga this is just an assumption. This is not the exact definition. Unlike the two people nga ni-define aning artwork, I myself, ana si Jacques Derrida, dili ni nako siya i-point out nga mao ni akong gisulti, mao ni ang exact meaning. Because you can devise your own meaning. And I am not pushing my beliefs on you. So, that's the point of why Van Gogh paint shoes nga speculation nga nag-aaway ang tulo ka dagkong mga tao nga mga philosopher kani usa ka art historian ug usa ka deconstructivist. So number 4, deconstruction, the point number 4 is deconstruction is not to assume that what is conditioned by history or institution or society man kay natural na siya. Kung unsa ang gilahog sa ato sa history sa usa sa eskwelahan o sa mga katawhan nga kaatubang nato or sa mga classmates sa ginikanan, dili na necessary nga mao na dapat atong tan-awon nga tinuod nga natural na siya. So we open up to the binary oppositions. What is binary opposition? Binary opposition is muna siya ang imuhang pagtan-aw sa kabutang directly because of the influence nga imuhang nahibaw-an. Atong ihatag example because murag lisod-lisod ba mo siya. Surgical masks for health security. If mo ato ka og Ayala or SM, may tanan tao out of 100 people 0.5 or 1% ang wala nagmask ngay mo makita. So if makakita kag wala ga mask, makaingon jud ko hala mo COVID jud na siya. That is the binary opposition. That mo na imong gi-assume. Ang first nga gi-assume nimo nga gidiretso-diretso nimo assume so sa kabutang without thinking, wittingly thinking kung unsa man na siya ang pasabot nga nung wa siya ga mask, mo na siya ang imong binary opposition. Yeah. Mao na siya meaning anong pag-mask jud ang mga tao. If wala nagmask ang tao, hala COVID jud ka. So if napoy mo ubo or maukal atubangan nimo sa vehicle, hala di COVID na siya. Mo na siya ang binary opposition. Ang pinaka-una nimo nga ma-assume. So no fast mask, no entry. So usa na po ni siya ka binary opposition nga if wala kay mask, dili ka kasulod sa mall, di ka kasulod sa 7-Eleven, di ka kasulod sa pharmacy. So no mask, so no entry. Mo na siya ang imuhang ang gi-assume sa mga tao ron. So like pareha sa kaning lechon. If na ay lechon ang silingan, hello nating birthday dira or the fiesta tingali sa ilaha. So mo na siya imong binary opposition, mo na imong pagtuo, assumption, but doesn't mean nga tinuod na siya. Because ang ato magununa nga naay lechon, fiesta na agad. Pero what if naglechon lang jud sila? Kay mga lang sila kay naay patay, di ba? Pero ikaw di man ka magtuo diretso nga nga lamay day ang gilichunan because para nimo imong nahibaw-an, imong gidakuan, imong gimathan nga naay lechon isang fiesta man ug ang birthday. O maka nagtuo nga ang silingan day kana day patay mao tong maglechon because para nimo para the majority of the Filipinos, why would I eat a festive meal
in a sad occasion, di ba? But so pero if imong i-deconstruct, so what? Lechon doesn't mean anything. Lechon is a meal. It can be eaten anytime. So, muna siya ang binary opposition sa having a lechon. What it means to have a lechon. Sorry. So, next is school uniform, dress codes and rules. Like, of course, if you are in an institution, dapat nag-uniform ka because if wala ka uniform, no entry. Saban ka naman ng guard. So, there are kanang it's a sad thing nga kaning nahitabo po na siya sa atong mga UP students nga kung wala ta nag uniform wala mga delinquent na sila nakadungog na jud ko ana sa jeep, but it's the binary opposition. That's i-assume na siya sa mga tao, but that doesn't necessarily be true because I myself, I'm not a delinquent. None of us could be, or maybe naa, but dili man jud tanan nga mga UP students ang mga delinquent regardless pa if nag uniform sila or wala, no? So, it's a sad thing. Kanang maka-judge lang ka, mo judge lang ka dito sa kabutang without understanding the purpose of it, no? Next is nudity as immoral. So, kaning usa ni siya sa pinaka-issue kaayo nga mga butang karon nga if nude na gani porn na ni siya, bastos na ni siya daan. Pero ano gipanganak man ta nga gahubot ta. Sorry. Gipanganak man ta nga gahubot ta pero nganong problema man ta if na maghubot sa tong tubangan. Every day we see a naked body, especially if we take a bath. Pero nganong shameful man if makakita ta og laing tawo nga naghubo or laing tawo nga makita ta nga naghubo ta. So ano siyang pinaka-main question? Well, kaning mao pud na ang binary opposition nga halas sayop na siya. Ayun na siya sunda, ay na siya tanawa kay mahugawan imong mata, mahugawan imong pagkatao, but unsay connection sa akong body ug sa imong mata? Unsay connection sa ako ang naked body sa imong pagtuo? There's no connection. My body is my body and your belief is yours. No? So, usa pa ni siya sa main reason nganong kaning oblation run nga may tabo jud o nang could have been kung mahapit tabo sa UP nga musikat jud siya maayo nga like, oh my god la nakaput ang oblation run, managan ang mga tao kay mahadlok, kay immoral maybe of kaning mahadlok pod kay immorality siya or mahadlok kay mauwaw. Pero ngano mauwaw man ta nga gahubo, makita atong lawas, makita atong lubot, makita ang atong genitals, no? Sorry. So that's the binary opposition nga ang pagka-nude o paghubo in public is immoral na daw siya. Di umano, immoral na. Lastly, aning example sa binary opposition ako is how ang mga plot sa mga stories o films, like how we think of, like if magunahon na ta ni if makadungog ka sa ngalan ni Antonio Luna, of course di ka sorry, if imong jud na if makadungog ka ni sa ngalan ni Antonio Luna, di ka makahununa nga stricto siya or kaning di po ka makahununa nga iyang gikulata iyang asawa because ang pinakauna nimong mahunahunaan is gipatay siya sa mga co-Filipino. Mao na sa imo ato ang imong binary opposition nga about ni General Luna. Another na po na kanang binary opposition about ni General Luna is that once makakita po ka sa General Luna, makadungog lang ka sa makita lang ka sa picture or makadungog lang ka sa General Luna, nakita na ka sa General Luna nga salida mo anay mong kauban, ang pinakauna jud nimong mahunahuna or ma-feel is ang kaguol mo na din ka nga luoy kay na dai. So that is the binary opposition, in which doesn't necessarily mean sa imong kauban nga sad pod para niya ang kuan, pwede mo nalingaw pod siya, di ba? Pero mao na atong binary opposition. It is also experienced by me and other people, by ako personally na experience na ako ang kaning feeling sa Game of Thrones nga franchise sa HBO. What ang ending is kaning murag nibati para sa mga tao and is para nako pod, but because of this wala po na ako natuyo nga ma-deconstruct ko na ako siya. Well, I'm not saying ako pong na-deconstruct tarong, ay akong gi-download, ay akong gipang-acquire o gi-download sa kaning site ang kaning mga books ni George Martin about the story of Ice and Fire or A Game of Thrones. So
para makasabot ko nganong si Daenerys Targaryen nahitabo man niya. Nganong nainani siya diri sa kaning image nga GIF, nganong nainani siya, nganong nahitabo ni, no? So we can if mosulti kag Daenerys Targaryen mo ana din nga ni tyrant man na siya, bati man ending Game of Thrones, bati man sa daa, huh? Sure ka nya waka na lingaw for the past few seasons ani, di ba? Ang usa lang ka episode maka-judge na sa entire franchise? No, it doesn't. So that's the main reason po nga ako kay ni start ko read ani nila. So na ako book 1 pa ko, and I hope maka-continue ko for the next few books po. So ang binary opposition po sa story is dapat nindot ang story nganong so daghang king ni hate aning Game of Thrones nga dili mao akong gi-expect. Ako nag-expect dili man mo akong ginahon na dili mao ang akong binary opposition. Abi na ako si Daenerys kay buotan, abi na ako si Jon Snow mahimong buotan nga hari pud siya nganong inaning na ending bate ni siya. So tungod kay sa imong personal bias kay naman kay gipili nga bias, ara na ka ni react og ni hate na noon ka without thinking clearly. Wala ka nakahunong na og tarong nganong nahitabo mo to siya, no? Pero actually all in all bati jud siya, tugan pod ang mga producer ani. So that's the main reason nganong ni mo start kog basa. So in the 1937 nga Snow White and the Seven Dwarfs pod nga katong pinakauna nga kaning movie length nga animated movie, colored animated movie nga ni Walt Disney, sa katong night nga gi-show po ni siya, gipa-show ni siya, gipakita na sa theater, sa cinema, kani nga scene nang hilak jud ang tanang tawo. So wala nang hilak, murag nakalimot na sila nga cartoon din nilang gitan-aw. So what if mo ni ang ending? So mabuak ang tanang tawo, wala dapat din mo ang ending. So dapat ang ending happy. So that's the main reason happy ang ending sa usa ka cartoon movie. 'Di ba? So mura siya stereotype nga ang movie dapat nindot kay kung dili i-hate ka para sa HBO nga Game of Thrones. So nindot siya. Another point is how Miss Saigon ended. If kinsa man nakakita Miss Saigon ninyo, sad kay ending because namatay ni si ang bida kaning I forgot the name of the woman. Oh my god, basta si Chris ni ang lalaki, but kaning ang naitabo mong gid is kaning how it namul ko labati sa ending namatay nga siya man ang beda. So naguulang mga tao niya murag pag iban nga ni hate ani nga theater in which usa sa mga pinakasikat because ni showcase sa Asian nga life, Miss Saigon. So lastly sa point number 5 is deconstruction shows how the mind of an individual or a group responds to a certain destruction of their cultural belief and standings. So the concept of kaning naay mga Marcos loyalists, of course, we can't hate Marcos loyalists because they're just pro Marcos. Marcos, of course, wa man ni kaila si Marcos ani mga loyalist. So we can't hate them. If imo mang ma-hate si Marcos, it doesn't mean you should hate the Marcos loyalist, di ba? Because ang connection ni Marcos nimo ug atong loyalist, atong mga pro Marcos, wala may connection kamong tulo, no? Other than belief, because in the deconstruction nga theory, belief should be destroyed aron dili umag-away, no? Another thing is the idea nga namatay si Miriam Santiago. Kaysa may wala nang lumo, di ba, nga namatay si Miriam Santiago. So usan ang losing someone mo siya pag deconstruct pod. Ikaw nga ni fan kay nakausa ka fan na idolan nga tao, tapos nawala lang siya kalit, no? Like, oh my god, akong belief na guba nawa si Miriam Santiago. So ara ka makagets nga unsa ti ka importante si Miriam Santiago, no? Nga unsa ka importante ang mga tao nga nawala, unsa ka importante ang mga butang nawala sa atong kanibuhi. By deconstructing them, by destroying the idea nga naali sila or wala or imong imagine nga wala na sila. So mura siya kaning sad thing. So dapat kamo guys kaning say you should care for your kanang your belief. Kung unsa man inyong pangtuo, kung kinsa ang inyong mga pangmahal, ipa-express na jud na, because if imong i-deconstruct nga mawa na sila, wala na jud, like ada na ka maka-realize nga, oh my god, unsa di ka importante,
ang kaning siya nga butang. So pareha po ni Andres Bonifacio, gusto po i-destroy sa na po mo gusto mga ipang change po nga si Andres Bonifacio siya ang national hero, but it doesn't necessarily mean nga kay siya man ang gihirang sa majority karon nga hero, imo na po siya hero, dili necessary kana. So kanang your belief doesn't necessarily be the belief of the others, and the belief of the others doesn't necessarily be your belief, because ang idea sa pagtuo man God kaning dapat nimo siya unahon og guba before nimo ma-conclude kung asa ka mo tuo. So that is the deconstruction theory nga it shows the response to a certain destruction nga unsa imong ma-feel sa usa ka butang nga naguba, unsa di ka importante sa usa ka butang nga mawala or ma-destroy usa imong belief na pagtuo, di ba? Like for example, what if nuwa lang nagtuo ka nga in simple term, even if kaning normal na siya, you have a relationship na uyab tapos imo ni cherish pila nang ka years, 4 years, 5 years, tapos mawa lang siya kalit, maybe na nabanggaan siya sa kinan, mamatay siya, ara na ka makarealize, oh my God, importante nga ako siya, ako siyang ang kadi akong partner, akong gi taken for granted, no? So ara na ka makagets kung unsay gamit jud atong tawhana towards nimo, ug unsa ka importante ang katong inyong gi-build up na structure pagkabalo nimo nga na-deconstruct na ang structure na inyong gi-structurized. So, lastly is, deconstruction is effective when reactions are unveiled or present, though not necessarily performed. So, mo to siyang nahitabo ani, no? Like, though, kani nganong mo hate man ka sa usa ka butang, you have your own biases because of that, but because ni hate ka na dapat imo pong naon nga napoy reason nganong napoy nagkagusto sa butang nga imong di ganahan, nang di makay ganahan ni Duterte. Of course nya makupangutan ka nga, hala nganong may mga ganahan ni Duterte, dili ka dapat mo judge dayon sa nganong nay mga tawo nga pro Duterte. You should research, examine why these people fascinates Duterte, and dili necessary nga imo ning i-hate ang mga tao because ni gusto sila sa butang nga imong gi-hate, di ba? Kay kung igna nga kanang imong entire group of friends kay same og mga ideologies, dili, di ba? So imong parents same og ideologies, dili, di ba? So who's to say which is which? So you must examine properly. So but why destroy meaning? Ako na ning gitubag, like every time human ko sa points, we deconstruct because by destroying the idea, we get to understand its true form and see what it truly means and how important ani nga mga butang before and after nato sila giguba or gi-deconstruct. So because of this, the point of deconstruction is ang point ta jud ani is kaning to have an examined life, and how would it be nice to be at the other side of the debate ba, kung unsa man ang makasabot po ka unsay side nganong ganahan siya ani, nganong di siya ganahan ani, nganong ganahan ko ani, nganong di ko ganahan ani, di ba? So ara po dira ma compare and contrast nganong inana siya. So to open up race ang ko ani ray, hala, oh my God, pila na 1 hour na atong report, no? So ato lang ni add up ang deconstructivism in the art sense, in the art world sense, para makasabot ta sa idea sa deconstruction o nganong naapod ni siya sa art form. So deconstruction is often used today for the sole purpose para lang sa shock value in today's modern art. So sapol kani, like of course ang church kay ni react jud ug maayo ni, hala ngano man ni di man ni mao ang akong ang pag kuan ni Jesus is not black, nganong gigamit ni si Jesus para sa usa ka movement, nganong giusab ang color ni Jesus nga dili man ni dapat. So ara dira nga murag na deconstruct ang belief sa usa ka group of people nga naay gituuhan, and if mobalik ka nga, if mo ana ka nga di mo na maayo kay si Jesus man na. So if atong ibako ng deconstruction, your belief doesn't mean anything in order for you to deconstruct. So you can deconstruct anything. So mo siya main point, you can deconstruct anything
aron lang masabtan nimo ang usa ka butang, usa siya ka importante, and maka-possible pa nga maka-open up siya in an art way, in an artistic way, like si Jesus kay kaning gi-change into a black American or black person para mo kuan pud siya sa kaning issue about black kanang people and ang ilang rights. Lastly is kanang another example is kaning oble kaning oblation statue si oble. Sa una day pagkatong first nga design aning oble day is kaning nani makita ang iyahang genitals, but because of the idea of morality and the deconstruction point nga bastos ang paghubo, gitabunan siya og dahon. So ari diri mura siya instead mura napildi ang point of freedom, artist's freedom sa belief ba. So ang idea sa deconstruction wala ni uyas ni work siya because ni react ang matong hala bastos man ang oble nga naghubo man, gipakita ang yang genitals. Pero sad pud siya daw ni work ang pag-deconstruct ni oble, ang deconstruct sa morality of nudity and being naked. Sad pud siya because tabunan man siya. I nidot na to if kaning wala na jud to kaning dahon o karon kaning dapat usbon na siya because unsa may gamit sa dahon nga nga if imo man kang i-welcome, if imong idawaton tanan nganong kinahanglan na may tabon, di ba? So i-continue ni siya sa deconstructivism ni Ray in which kanang 10 minutes lang ang video niya. So kaning thank you everyone. Thank you. So, hi sa tanan, may buntag. Start as akong presentation about deconstructivism. Short na kayo siya, mga 10 minutes kapin. Para di mo pulaan o pamginaw daw. Mga 2 mo diya, klaro kayo. Next. So, unsa man ang deconstructivism? So, ang deconstructivism, basa sa akong kuhan, bigo dira eh. So, sa picture diya, sa ka-building, usa na siya kakuan, mental health institution. So, at first look, kay weird kay siya na no? Uncommon. Yeah. Makutaw atong mata, makutaw atong una-una. Maglibog ta kung building, building, bigyan siya kay pamantanaan na, di nga na, tanaw ng building. Ang normal nga building na to is like, kanang building nga, kita na to, pirmi. Like atong balay or kanang SM. Di ba? So, mauna ang deconstructivism. It challenges the tradition and often be controversial. So, next nga slide. So, mo ni ang brief intro sa deconstructivism. Ang deconstructivism kay isa na siya ka art movement nga nag-start sa architecture sa year nga nag-end ang 1980s. It criticizes the rational order, purity, and simplicity of modern design and develop a new aesthetic based on complex geometries. So nag-form siya og bag-ong aesthetic nga nindot. It's often considered a current of postmodernism. So next slide. So ang characteristics sa deconstructivism kay mao ni siya. Ang una, one of the most defining characteristic of deconstructivism is that it challenges conventional ideas about form and order. So gubo niya ang form and order yang i-deconstruct as if the design tried to liberate architecture and art from preconceived rules. So naandan ni nga rules kay gubon din niya siya para mas interesting ang isa ka form or ang art. So the form often disturb our thinking and evoke uncertainty and unpredictability. Through the controlled chaos, they challenge our own preconception. So igtan-aw nimo sa ka deconstructive nga
deconstructivism nga art kay ma-challenge ang atong preconception, di ba? Tan-aw to. Saan din siya wonder ka ba niya? Sisihon jud nimo kung unsa gid siya. So like gwapo ka siya nga art kay makuto atong utok, di ba? Like di pareha sa mga realistic na artworks na common kay tanawon and like common siya tan-aw nimo amo ni siya like babae nga nagkuan makita to sa example niya. So ang ikaduha nga characteristic sa deconstructivism is the design consists of irregular complex geometries and objects are often formed by several different fragments put together without any apparent order. So mo ni ang example sa awal pa dito sa example sa kuan pa ta. So deconstructivism kay naa na siya sa contemporary art. Sa two strands of modern art, minimalism and cubism have an influence on deconstructivism. Analytical cubism had a sure effect on deconstructivism, as forms and content are dissected and viewed from different perspectives simultaneously. With its tendency, sige mo kung kayongit eh. So with its tendency towards deformation and dislocation, there is also an aspect of expressionism and expressionist architecture associated with deconstructivism. At times, deconstructivism mirrors varieties of expressionism, neo-expressionism, and abstract expressionism as well. So, tanaw ta sa examples, like kani, yeah, examples. So, mo na examples kang Picasso, o daghan kay nag-cubism si Picasso, di ba? So, kang Picasso nga painting, kung di-paint siya ni kaning girl with mandolin, kung yan yung realistic nga kuan nga approach, kay common na kay siya tanawon, di ba? Di makuto atong utok. Muna akong gingon atong una nga kuan. Unya, sa kadugay siguro, feel na ko, sa kadugay niya nga, sige pamintal, di ba? Realistic man na yung mga una nga, mga dinimo, katong bata pa siya. So, basin widen yung knowledge sa art and napulaan ko siya tanaw na common na kay siya mo nang ni kuan siya suway sa deconstructivism siguro para mas interesting tanawon and meaningful pud tanawon, di ba? Murag interesado kay ikaw magtanaw na may interesado ka ba unsa mo na siya sa madugay na magtanaw kuan dito siya girl na dari siya madulin. So pareha ning kuan pod ang Pablo Picasso gyapon ang seated nude, di ba? Kaya kung nude na siya nga kuan dia, babae nga nang lingkod ra, na realistic, di siya interesting, di ba? So next, tanaw tag laing mga examples. Oh, kanay expressionism, the scream. Kung wala na siya gid wag gamitan nag deconstructivism, di ko siya interesting tanawon, di ba? Kung ana ra interesado rin ka sa tao ng tao nga maganda rin, realistic din, ana, di ba? So, dako kay tabang ang constructivism para mas interesado ang atong art. And sa architecture, Zaha did. So, po kaya mga building tanawon, di ba? Oh, dili ba? Uncommon siya tanawon ba? Like unique bitaw. So, basin part na ang constructivism nga unique siya and wala tayo siya kapareha. Kaya kung unaw-unaon nimo kung kani si Zaha Hadid naghimo siya mga building nga kanang common ra tanawon nasikat man na siya dili na siguro di ba pareha pa dami ang paintings. So para mas makasabot pa ta og maayo kung unsa ang deconstructivism kay tan-aw ta ani Hey everybody, nga this is artist video. and art teacher Kevin Hogan, and I'm going to teach you about deconstructivism in 3 minutes or less. Now, I'm going to use this particular piece that I've shown on Artsmark before. This is a real Matisse lithograph, and I have a link in the description below where you can find out how I found an actual Matisse and how
how you can maybe find something like this on your own. Now, this is a good example of this type of art. What exactly is deconstructivist art? It is a very simple image that has been made even simpler and then moved around to make it interesting. But I will break it down into 3 steps here. The first thing that you want to do with deconstructivist art is to start with an image that is clear. If you have an object that is too kind of weird looking and people don't know what it is, it's not going to be very interesting to look at later on when your eye kind of figures out what it is that you're looking at. So you start with a very simple object in most cases. Obviously here, this is 2 people that are making love, or at least it'll be obvious if you look at it for a few minutes. Now, the next thing that you want to do is you remove all but what is essential in the work of art. When you look at this particular piece, Matisse went ahead and removed most of the body hair. He removed most like digits like fingers and toes and things like that, and facial features, and he just left us what we need to see, which is basically the body's wrapped up together. You see some legs, you see kind of the torso area, you see a little bit of a breast, and what appears to be arms up around the top. He basically gives you just what you need to see in order to figure out that this is lovemaking. And the last thing that you want to do in this particular work is you want to move around what's left in a creative way. What do I mean by that? If you leave everything very, very simple and straightforward, it's not very interesting to look at for very long. If you move around the objects a little bit to places that are not terribly natural, it just makes it more interesting. It plays a game with your eye. In this particular case, you might criticize that up here it doesn't really look like arms or body parts anymore, but that's also what makes it interesting. You can ask yourself, what's an arm? What's a shoulder? Is that another breast there? Is that the head? And that's part of what makes an interesting image out of what is very, very simple and straightforward. So if you're making deconstructivist art, make sure you follow those 3 tenets, and if you don't want to do it yourself, just check out some deconstructivist art. It's pretty cool. Make sure you continue to art smart. Bye-bye.